Tindahan ug cellphone sa Dakbayan sa Mandawi gipasirad-an sa City Hall human may mga kawani niining nagpositibo. Samtang upat na ka mga barangay sa Dakbayan ang wala nay natalang mga kaso sa COVID-19. Si Chelo Valiana sa report. Siyam ang nasubay sa contact tracing team sa Dakbayan sa Mandawi, human masuta nga nagpositibo ang usa sa mga kawani sa kumpanya sa cellular phone. Sa ilang contact tracing, tulo kanila taga Dakbayan sa Mandawi, samtang unom sa Dakbayan sa Sugbo ug tulo sa Minglanilla. Tungod niini gipahibaw ni Attorney Julio Cesar Entice, head sa contact tracing team sa Dakbayan, nga gipasirad an una sa City Hall ang tindahan aron kapugngan pa ang pagkatap sa virus. Katong sa cellular company, there were 9 contacts of a positive. 3 were from Mandawi. The remaining others were from Cebu City and Minglanilla. Hinuon gipaniguro ni Entice nga ligon usab ang resistensya sa mga contact tracer aron dili basta-basta takbuyan sa COVID-19. Aduna na usab sila'y mga bitamina. Samtang gipasabot ni Dr. Ligaya Dargantes, team leader sa Patient Management and Monitoring Team, nga sagad sa pagsaka sa mga kaso sa pagpanakod sud sa mga buhatan. Hinuon sa upat sa 27 ka barangay sa Dakbayan, nagdigatibo na sa COVID-19. Sa talaan sa Emergency Operations Center, nakatala sila og 64 ka active cases. Samtang ang mga barangay sa Paknaan, Subangdako, Tipolo ug Alang-alang adunay daghang kaso gikan sa 5 ngadto sa 7. Ang ubang mga barangay adunay usa ngadto sa 3 ka mga kaso. This is what we call the confidence boosting testing for our economy, no? Kay para ma-assure gyud nato ang atong mga katawhan nga kani ato ang mga companies or most especially the malls makahatag ta nilang assurance nga kani sila negative. Samtang nangandam na sa pagtubag sa mga alarma, pagkuha man og mga pasyente sa COVID-19 o kaha sa ubang mga aksidente, padayon ang pagbansay-bansay sa mga responder sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Mandawi City. Gitugutan ng makapauli ang 85 ka responder sa DRRMO apan gidid-an sila nga makagawas-gawas og mutipon sa pundok-pundok. Naandam na daan ang ilang mga ambulansya aron paspas makatubag sa alarma. Kung COVID gani sila, maski dili lang COVID tanan responde nato. Maski dili COVID related, kani sila mag-PPE man sila. Uban ni June Solon, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.